terrorism in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Ania na ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, upat patay, daghan ang samaran human mahulog sa pangpang ang usa ka van sa Butuan City. TF Davao nagmuntar og riverine team aron magpatrolya sa Davao River. Sa detalye sa ato mga balita, gisilyo pa pag-ayo sa Task Force Davao ang ilang gipatubang seguridad sa syudad. Kayning bag-o lang nagmuntar sila og riverine patrol sa Davao River nga posibleng agian sa mga tao nga maghimo og kagubot sa syudad. Magsilbing responder usab ang riverine team ugaling adunay kalamidad sama sa baha. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Aron mas mapalig-on ang seguridad sa Davao City batok terorismo ug kriminalidad, nagmuntar na og riverine patrol base ang Task Force Davao sa Davao River. Mas mabilis. Sumala ni Colonel Darin Cumia, ang commander sa Task Force Davao, tumong niini nga mainspeksyon sa kasundaluhan ang tanang bangka nga moagi sa suba. Kini gawa sa 5 ka fixed checkpoint ug usa ka random checkpoint nga gimuntar sa land area sa syudad. Nakig-alayo na usab sila sa ubang law enforcement units aron mas mapadali ang pagresponde ug masiguro ang seguridad palibot sa syudad. Na may mga gaps bitaw na nakita tayo sa mga security measures. Kaya nga nung January naglagay tayo ng riverine patrol base na kung saan ang tasking ng ating detachment na ito is to conduct riverine patrol operations along Davao River dahil nakita natin ang vulnerability ng Davao City through Davao River. Of course, there are so many unhampered movements along the Davao Gulf going to Davao City, passing through Davao River. Usa ka team sa mga sundalo ang gideploy ni Colonel Cumia sa Davao River. Sakay sa speedboat, subayon sa team ang suba aron magpatrolya. Nagkakaroon tayo ng mga checkpoint operations. Continuously nagpapatrol ang ating mga kasamahan sa Task Force Davao along Davao River. Nang sa ganon maprotektahan natin ang seguridad ng Davao City. Lakip sa katuyuan sa gimuntar nga riverine patrol base ang humanitarian assistance ug disaster response operations panahon sa mga kalamidad. Sanglit, dunay mga lugar duol sa Davao River ang makasinati ug pagbaha. Dugang ni Colonel Cumia, dako sab kining tabang aron mapadali ang assistance kung dunay mga kalamidad nga mahitabo sa mga barangay nga duol sa Davao River. Gani, plano sa TF Davao nga dugangan og speedboat ingon man team aron madungangan ang pwersa sa mga sundalo nga mopatrolya. Samtang mokabat na sa 18 ka mga individual ang naharang sa TF Davao sa tanang border control points sa syudad sukad Enero hangtod Pebrero 8. Ana-ana sa 189,000 pesos nga kantidad sa illegal nga droga ang ilang nasakmit atol sa checkpoint operations sa pakig-alayon sa Davao City Police Office. Samtang duha sab ka individual ang nadakpan sa mga sundalo nga nagdala og armas kung diin nakasupak sila sa Comelec gun ban. Hugot sab ang pagpangandam sa TF Davao sa moabutay nga 2022 national ug local elections sa syudad. Patuloy nating pinapahigpit ang seguridad dito sa Davao City, lalong-lalo na dito sa downtown. Sa katunayan nito, meron tayong mga inilagay na mga additional forces, augmentation nito coming from 10th Infantry Division na kung saan sila yung mga naatasan natin na magpatrolya sa mga major thoroughfares dito sa Davao City. Gusto na lang nating ipakita sa taong bayan na tayo handa at pinaghihigpit lalo natin ang pagsiguro sa safety and security ng Davao City, lalong-lalo pa ngayon na dadating ang national and local election. Gipaniguro sa TF Commander nga walay bisan unsang illegal nga kontrabando ang makalusot sa syudad, sanglit hugot ang ilang pag-inspeksyon sa tanang mulabay nga mga sakyanan sa mga border control checkpoints sa dakbayan. Og giawhag usab ang publiko nga makig-kooperar sa mga otoridad ug musumbong dayon kanila kung dunay makitaan nga mga kadudahang individual ingon man mga butang.
Eugene Hinutan. Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe. Gibisita o gitabangan sa Provincial Task Force and Local Communist Armed Conflict ang usa ka bedridden nga kanhi rebelde sa lungsod sa San Isidro sa Davao Oriental. Gimugna sab ang PTF-LCAC sa Davao Oriental ang usa ka people's organization nga gilangkuban sa mga kanhi rebelde ug underground mass supporters gikan sa mga lungsod sa Boston, Katiil, Manay, San Isidro, Lupon ug Banay-Banay. Si Ednar Dayang Hirang, Vice Chairman sa PTF-LCAC, ang nanguna sa grupo o katambayayong sa Peace and Development ang DSWD, Philippine Army ug Philippine National Police. Tumong niini nga masuportahan ang kanhi rebelde o manginabuhing normal aron mamintinar ang peace and order sa komunidad. Upat ang patay human mahulog sa pangpang ang usa ka van nga gisakyan sa 12 ka mga tao apil na ang driver sa National Highway sa Pito, Barangay de Oro, Butuan City kaganihang alas 7 sa buntag Pebrero 8, tuig 2022. Daling girespondihan sa City Disaster Risk Reduction and Management Office ang nahitabo. Migawas sa investigasyon sa kapulisan, ginasubay sa van ang National Highway sa kurbada nga bahin dihang nawad-an og kontrol ang driver ug misubay sa pikas lane sa kalsada ang van ug naigo sa barrier ug midiretso sa pangpang. Sumala sa mga pulis, upat ang patay ug nasamdan ang mga sakay nga mga pasahero nga gipangdala usab sa ospital. Giila ang driver sa van nga si Erne Luzada, 55 anyos, residente sa Barangay San Roque, Kagwait. Samtang ang iya mga pasahero giilang sila Pastor Simanes Jr., Vanessa Simanes, Peter Lasconia, Cheryl Pacheco, Felix Vasquez, Michael Apaap, Maria Gracia Alhas, Luther Digito, Marites Andoy, Roderick Lamigo ug Harold Bitangkol nga pareho mga residente sa Kagwait. Dugang sa mga pulis sakay sa van ang mga empleyado sa LGU Kagwait, Surigao del Sur nga padulong sa Butuan City. Human sa sobra duha ka dekadang giyera tali sa gobyerno ug mga rebelding NPA, nakabot na gyud sa lungsod sa Talaingod, Davao del Norte ang kahusay ug kalinaw. Ani ang report. Malinaw na ang lungsod sa Talaingod, Davao del Norte. Kini, human may surrender ang sobra 50 ka mga rebelde nga puros residente sa lugar tungod kay nalamdagan na sila nga ang kalambuan sa ilang komunidad nagagikan sa panggamhanan ug dili gikan sa kalihukan. Ang Talaingod mao ang pinakapugad sa kalihukang subversibo sulod sa kapinduha ka dekada. Tungod sa ihang kalayo ug tungod kay wala nahatagan og pagtagad sa gobyerno ang batakang panginahanglanon sa katawhan. Gisaysay ni Mayor Johnny Libayaw. Tulo ka tuig nga mong pagkuyog ni gobyerno Kuya Gob Hubahib. Daghan na kayo og na himo nga kalambuan, no? Sama aning pangalsada sa kabukiran, infrastructure, o kining mga livelihood, sama na yung kaagapay, daghang kayo nakabenepisyo ni ana, no? Og kining di lang kay mga IP ang nakabenepisyo diha, kung dili pati ang mga Bisaya po diha nga nanginabuhi ang Talaingod nakabenepisyo po ni ana. Og nisunod ang housing, mga housing project. Isa gyud ka ng housing project nga dako kaig natabang labi na sa peace and order, no? Kay ang mga kaigsunan nato mga nitibo, mga IP nagsurrender na tungod kay nakita na nila ang gobyerno nga nipaduol tungod sa dako kayo nga gihimo sa ato nga buutan nga gobernador. Ang kalambuan ug kahapsay sa lugar nakabot sa tabang sa kasundaluhan ug sa katawhan nga gikapoy na sa natad sa pakigbisong. Ang Talaingod lisod-sudlon kaniadto kay walay mga kalsada ug nakapalibot niini ang puros bukid nga nagsilbing boundary sa Davao del Norte, Davao City ug Bukidnon Province. Kini ang gitawag nga Pantaron Range o ang Cordillera sa Central Mindanao. Apan, tungod sa paningkamot sa probinsyal nga panggamahanan
ug tungod sa kamanduan ni Presidente Rodrigo Duterte nga bungkago na ang kalihukang komunista. Nagkadaiyang paagi ang gigamit sa gobyerno aron makamata ang katawhan nga ang gobyerno sa Pilipinas ang magdala kanila og kalambuan. Matod ni Mary Libayaw, daghang proyekto ang gibuo sa gobyerno sa iyang lungsod. Apil na niini ang pagbutang og kalsada sa mga bukid aron dali mapakanaog sa tribong Atamanobo ang ilang mga hinagot nga abaka ug uban pang produkto. Ang sunod nga mahitabo, pakusgon ang tourism, ang infrastructure, o ipadayon ang kalinaw o kahusay. Sumaugid na og suportaran ang agriculture, kay kining talaingod agricultural nga lugar, no? Agricultural municipality. Gibubuhan usab og mga bilyones nga proyekto sama sa IP housing project gikan sa National Housing Authority. Programa sa agrikultura ug tanang matang sa suporta alang sa kalambuan sa tribong Atamanobo. Sa level sa probinsyal nga panggamhanan, nang hatag usab kini og mga hayop, similya sa gulay sa katawhan aron duna sila kita ug ang gobyerno sa Davao del Norte ang mopalit sa ilang mga produkto. Matod ni Mary Libayaw, ang gihatag nga pabor sa gobyerno kanila na bati na sa katawhan, hinungdan nga sila mismo ang mitalikod sa kalihukang subversibo ug nakigtimbayag na sa kasundaluhan ug napapa na sa mapa ang pinakadako nga kota sa New People's Army sa Kabukiran sa Pantanon Range. Edith Caduaya, News 10 Philippines. Stay safe! At tangi! Mga pulis, residente o mga barangay officials nagtinabangay paghinlo sa baybayon nga AOR sa Santa Ana Police Station. O direktor sa PNP Bar gihulipan na. Gusto ba mo og barato ug orihinal nga mga construction supply? Sa kadaghan sa imong pilian, all-in-one ang imong pagpamalit. Tara na sa 3M1 ug T-Square Lumber and Construction Supply. Nahimutang sa daang Mahardika, Lanao ug Dayo Street, Kidapawan City. Naging mapaghamon ng taong 2020 sa bawat Pilipino at sa Philippine Charity Sweepstakes Office. Nakapanlulumo at nakapanghihina, ngunit hindi tayo kapwa susuko. Mula noon, ngayon at sa hinaharap, asahang makakasama ninyo ang PCSO sa pagbangon ng Pilipino sa anumang pagsubok. We will get through this crisis as one nation. Sa PCSO. Ang mga taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizens, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilonga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric o luyang dilaw ang nag-unang sagol sa Bilonga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilonga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika. Menos ang halin sa mga manindahay o bulak sa Bangkerohan Public Market unom kaadlaw una ang Valentine's Day. Wala say namatikdang pagsaka sa presyo sa bulak o sumala sa mga negosyante. Polos inquiry lang gikan sa mga customer ang ilang namatikdan. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Unom kaadlaw una ang Valentine's Day. Mingaw ug menos pa ang palit sa mga baligyang bulak sa bangkiruhan ning syudad. Namatikdan sa negosyanteng si Virgie Vertudazo. Pulos lang inquiry ang ilang madawat apan dili mamalit. Sa karon wala pa jud kaayoy kuan karon, mapuro lang nag-inquire kay wala pa manggod mi puy stock diri gud mo. Mato sila diri, wala man sila stock pero karon kung order sila karon, same price na sa Valentine's. Dugang ni Virgie, lauman sa iyang mga suki nga musaka ang presyo sa mga bulak usa ka adlaw una ang Valentine's Day. Gani, ubay-ubay na sab ang nagpa-reserved og bouquet kaniya nga mapalit sa usa ka libo pataas dinhi sa iyang pwesto. Musaka na siya. Since gikan karong adlaw wala na may rose, pagbaba atong rose presyo na Valentine. Kung magpahimo sila karon na wala pa'y Valentine, same price na gihapon sa Valentine.
Namatikdan usab niya nga mas kusog ang online nga pagpamaligyag bulak sa milabing tuig kung itandi karon nga mas giluag-luagan ang quarantine restrictions sa syudad. Ang diferensya sa una ug karon na since pandemic, mas daghan na mo online ato kay dili man sila kagawas. Pero karon among napaminaw nga karon kay murag gamay pa gyud ang nag-order sa among online. Inquiry lang sab sa presyo sa bulak ang naobserbahan sa negosyanteng si Tawing. Dili pa pod hinoon kayo kuan sila kaila ang mga kuan pa man kasagaran karon inquiry lang pero mangutana gyud siya pila gyud daw ang presyo sa aktual. Wala pa mo po klaro pod nga presyo pod ang planters pod depende siguro kay murag basihan ra ba pod naabot tay mga level ra ba mga level 3 ana basin pod ma-control ta ani. Sama kang Virgie, duna na sab mga reservation nga gidawat sila Tawing. Gawas sa reservation, pwede ra sab makapalit kung mag-walk-in. Sumala sa mga negosyante, sagad sa mga halinon kung dunay mga selebrasyon, sama sa Valentine's Day ang mga rosas, ingon man mga imported nga mga bulak. Sa karon, wala pa kaayoy makita nga mga rosas dinhi sa pwesto nilang Virgie ug Tawing. Sanglit ang sagad makita sa karon ang mga carnation, sunflower, stargazer ug mga chrysanthemum. Gilauman nga moabot ang supply sa mga rosas, ingon man mga ubang imported nga mga bulak sa sunod nga mga adlaw, isip pagpangandam sa Valentine's Day celebration sa Pebrero 14. Sama sa milabing tuig una ang pandemya, kanunay lauman sa mga negosyanteng bulak dinhi sa bangkiruhan ang pagdagsang sa mga mamalitay og bulak sa petsa 12 paingon sa mismong adlaw sa Valentine's. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe. Bago na ang direktor sa PNP Regional Office sa Bangsamoro Autonomous Region. Milingkod na isip Regional Director si Police Brigadier General Arthur Cabaluna, hulip kang Police Brigadier General Eden Ugali sa gihimong turnover ceremony sa PRO Bar Grandstand Gam Salipada kay Pindaton parang Maguindanao kagahapon sa buntag. Gipangunahan ni Deputy Chief PNP for Administration Police Lieutenant General Joselito Manalad, Veracruz ang turnover ceremony sa duha ka general. Sa mensahe ni Police Brigadier General Cabaluna, giawhag niya ang kapulisan sa Bangsamoro Region nga suportahan siya ug ang iyang programa isip bag-ong regional director sa rehiyon. Si Police Brigadier General Cabaluna, miyembro sa Philippine National Police Academy PNP, tagapagpatupad Class of 1992. Samtang mabalhin isip bagong Deputy Commander, Area Police Command sa Western Mindanao, si Police Brigadier General Ugali. Gipasalamatan usab ni Police Lieutenant General Veracruz si Police Brigadier General Ugali sa iyahang accomplishments ug pagpaningkamot aron mamintinar ang kahapsay ug kalinaw sa rehiyon. Si Police Brigadier General Ugali, miyembro sa Philippine Military Academy PMA Bigkis Lahi Class of 1990. Nagtambayayong ang mga pulis, residente ug mga barangay official sa area sa Santa Ana Police Station sa pagpahigayon og coastal clean-up tumong sa pagpanghinlo sa baybayon ng pag-awhag sa mga residente nga himuong regular ang coastal clean-up. Pinaagi sab niini malimitahan ang problema sa basura sa kadagatan ug sa ingon-ani nga pamaagi maagni ang mga bisita nga mosuroy sa mga baybayon. Gipaniguro sa mga pulis nga himuon sab nila kining regular uban ang mga volunteers. Naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang balita, bisitaha ang website nga www.newsline.ph, sa Facebook page, Instagram, newsline.ph, ug sa Twitter, newsline.ph. Kung aduna mo'y mga balita o impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar sama sa sunog o baha, mamahimo ka na ninyong i-share pinagi sa Newsline Messenger. Makita o sabi ninyo sa Channel 49 o Channel 50 sa NCTVN Cable TV sa North Cotabato. O mo-subscribe kita sa YouTube channel sa Newsline Philippines o sa app nga TikTok.
Ako si Paul Palacio. Dagang salamat and stay safe!